Dapat doon na sila yung mga color sa gown. Tara! Si Imperatrix Elena, mao ang inahan ni Emperador Constantino I. Siya isugod sa pagpakita sa limuot ng krus ni Jesus sa bukid sa Kalbaryo. Inubanan sa iyang mga sakop, napaglaban nila ang krus sa ikanapulo o 4 na adlaw sa Setyembre, tuwing 314 o 15. Ano Domini, na nakahimong fiesta sa Exaltation Crucis. Apan, na wala pag-usap kini human sa kubas sa mga banyaga ang Jerusalem. Siya nagdala ang krus